Mga kabanay sa nakalas, nanawagan nga unta dili hunungon ang search and rescue operation, ilabi na kay daghan pa sa ilang mga pamilya ang wa na ugkat. Siluan meron din sa report. Kasamtangan karong gihaya sa badminton court sa Naga proper ang mga patayng lawas sa mga biktima. Tulo sa gihaya ang managsuong Riz Janine Campanilla, 5 anyos, Jasmine Campanilla, 10 anyos, ug Jillian Jean Campanilla, 12 anyos. Daw gidatugan sa kalibutan ang mga apuhan sa mga bata, samtang nagsudong sa patayng lawas sa ilang mga apo. Amahan ko inahano pakit eh. Grabe sa kita yun, ma'am. Di hapit madawat. Pero hindi ko kako ganing hapit tanaw bugtong kaapuhan ko ni pugusin ko gani dili kitong tanaw ko nila di na mao mga naong. Matud sa iyaan sa mga bata, nakapadapa og private message kagahapon ang iyang igsuon nga si Ginesa inahan sa mga bata. Suma pa, na-trap sila sa CR uban sa iyang bana ug ang unom nila ka mga anak ug naglisod na sila paginhawa. Milagro na nandiyo nga mabuhi siya. Kinawag ko na sitwasyon siya mga anak. Kung maging makadimawa, mga kuha na si mga anak. Guba kay mga naw. Ang tulo ka managsuong kampanilya nakubkuban sa mga rescuers sa dapit diin nagbarug ang ilang panimay. Apan way timailhan nga may bahin pa sa ilang panimay sa dapit nga nagpabilin. Ang mga ginikanan sa tulo ka managsuon ug ang lain pa nilang tulo ka mga igsuon hangtod karon wala pa igkita. Ang amo sa gikuanan sa nag-rescue ba, kami ta nga tagtungod nga nakabaw mi asa sila dapita nga kuan kani nasa CR. Ila man gimi papahawa. Pakuan man nila. Ikabaw na daw sila asa dapita nga karon nga wa nila makuan ni asa kuan. Luoy kayo. Sa labing awahing ihap nga natala sa Integrated Command Center as of 10:50 kaganihang buntag, moabot na sa 25 ang nakalas. 8 ang anaa pa sa Tambalanan ug may 67 pa nga mga missing. Kini ang mga pangan sa mga nakalas. Samtang kiniusap ang mga pangan sa mga anaa pa sa Tambalanan. Ang labing katapusang buhi nga na-rescue kaganihang tungang gabi mao si Eliza Siton, 11 anyos. Apan si Mayor Christine Vanessa Chong malaumon nga may mga buhi pa silang ma-rescue hangtod karong adlaw. Ug pabiling gideklarar nga search, rescue and retrieval operations paghihapon ang ilang gihimo karong adlaw. We are very much hopeful na makarecover pa ta people that are alive. May mga nagtatext pa naman. So currently that's it, the search and rescue operations. Luan Merondina, Balitang Bisdak.